Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Mama Carmela! But, sa'yo, mama. Ay, mama, makanako. Anak mo kunin mo! Sa? Ay, wakoy anak nga unga. Maninood lagi ka ma, maninood man lagi ka. Katuog na ma, kay bantayan ti ka. Aron dili ka pa akan og lamok, di ka pa akong lamok ba? Tawag na ko. Tawag. Nipiyong das mama. Wapahas akong mama, no? Iliwat sa akong lala dulur. Ma Carmela, bisag mo ingon ka nga dili ko imong anak, pero pinangga ti ka ma. Pinangga man ti ka ma Carmela. Hello. Hello, Primani. Oh, kisama ni. Long time no hear, pare. Ay kog binuangi kag gisapot ko ron. Okay. Huwag tangon ko ka ng imong sapot, pre. Magkita ta. Kay doon na tayo sabutan. Kisama ka. Sabay sabutan. Basta. May bawa ka raw niya ikita na to. Wa ako'y panahon mo. Katagi kong panahon. Gimingaw na ko mo. Usa? So bayot ka? Dili, hoy. Straight ko, parehas ni mo. Pero ang nakalahi lang kay daghan kag uyab nga bayot. Gago. Ay kog binuangi ha. Sige, magkita ta. Okay. Magkita ta kay patyon taga. Uy! Kalain ba? Di man ka kriminal sa kong nahibawan. Buutan man ka. Animal ka gida. Kinsa ka ba? Ngano nahibaw ka man sa kong cellphone number? Kinsay naghatag ni mo sa kong number? Sige. Magpailan lang ko ni mo kay nag-imagine ko si mong nao nga suko ng yun kayo ka. Ako si... Bus, murag doon ay pating balita, bus ha? Unsay bating ka balita, Victor? Unsa? Ano kon? Naputol nga mo pa nagsulti ni Manny. Kay doon nila lalaki nga ako napati nga misangpit niya og boss. Boss, dali karon si Manny. Hay naman ang imong inahan. Katuog na lala. Ay, naunsa naman ni Carmela eh. Dili gani siya makaatiman ni mo. Unya nagubog-hubog na san. Murag dili maayo na. Dako ka na agapito. Unya igod nilang gihapon ka irresponsable ang imong inahan. Sagdi lang lala, oy. Basta nalipay lang pud siya. Nalipay nga nahubog. Unya nagsuka. Unya ako'y makahipo sa sinuka. Hala no? Lala, ang wrinkles. Wrinkles. Sabi niya ay. Sapil bindila ni mo. Dali na ni mahimo agapito. Kinahanglan nga si mama na ni mo ang atiman ni mo. Kay ako, nagkatiguang na taon ko ay. Mubo na lang ang akong panahon ining kalibutan. Kay... Ayaw na lala. Dili ko gustong mamatay ka. Ay, dili ka makapugang kung kuhaon na kus Ginoo agapito. Pulos hinuwa man rabaya ning atong kinabuhi dinis kalibutan. Maong nga. Oh, kado man nakagumuos bas imong daguway apo. Ngano ka? Gumos maning akong naong lalakan ni adto pa man eh. Bah!
Wa ni utaw-utaw akong naong. Gumos ni now and forever. Nahibawan ba kinsay nagpusil sa usa na ko katao? Mao na nikabati, boss, mani. Iway nakakita, kinsay nagpusil. Wata ko kibagilis ko pito. Adto na to ang dapit din, gipusil patay ang akong sako. Ah, kumpiyansa kayo siya, boss, ay. Bisay. Bagyang sa ilong. Na, ni-appeal man sa usog yun. Ang uso bang mag-live-live sa Facebook ba? No, Nahibawan ni noon siya, kung asa siyang napita. Ah, patay noon. Ano ko na, uy? Nakuhaan na sa dag-usa. kung mahibawa na to kinsang kriminal, mubaw sa pito. Kaya boss, kana. May na. O na akong ginahan mo kay bubawas yun ka. Pero unas ba, kanaas na yun ba? Pero, saan mo ito pagbawas? Gawa man ta makaila sa kriminal. Nay? Oh, naulian na ka? O, Nay. Nana kay giluto nga pamahaw, Nay Dolor. Makaon ko kay gutom ko. Ngano naman ka, Carmela? Marabag na wag tangan man kag paglaom sa kinabuhi. Sige naman lang kag kahubog. Tagdugay pag yung kay ka mauli din ni sa ato. Ay mong anak ko. At timanon pa lang na nimo. Dili ka isali gihapon imo siya na ako. Nagsige bayag abanting katuigan. Dili bayag ni mahimong mo atras. Nagkadako na si Agapito. Og ako nagkasawop na sad ko. Panahon na nga ikaw na'y mo atiman sa imong anak. Mura man noong kagwa may pausa akong gibatian ng Agapito, Nay Dolor. Nalimot ka? Nga dihang gimabdos na ko siya. Ako tanang ipakuha. Pero wa makuha. Natawag yun siya. Nalimot na ka, Nay Dolor, nga gikasilagan ko ang iyang amahan. Kay gipili niya ang laing babae nga mo'y pakaslan kay nako. Nga iyak kong gipamabdusan. Sakit ka ini para nako, Nay Dolor, uy. Nagkuba ang akong utok. Tugod kay nataw ka na si Agapito. Kung dili na ka makaatiman niya, Nay, patya na lang na siya. Unsa? Nahanggaw ka na diha, ha? Himuon ko ni mo kriminal sa akong apo. Woy! FYI, pinangga kaayo na nako si Agapito, Carmela. Aw, naraman day na. Unya, mo surrender ka sa pag-atiman niya? Ha? Ay, ikaw ba? Huwag ka lang yun makasabot na ko, Carmela. Gors na taon ko, gors na ko. Og simba ko kung mamatay na ko, kaluoy sa akong apo. Nga, wanay mo atiman niya. Inahan ka. Siyaro, dili ka makonsensya, Carmela. Agapito, ngilngiga ni mo sa? Murag humba nga lata. Palamanuha ko ni mo, Bi. Dali, ito na din mong kamot, Bi. Ngano man? Lamanuhon gani, tika. Congratulations, Agapito. Naapsan ko ni mo da. Ikaw na ang top 1 sa whole grade 5. Unsa? Tinuod ka, obre? Tinuod lagi. Obre, buhi. Imo lagi kong gikakos. Nalipay lang ko, Agapito. Nalipay gid kaayo ko. Kanindo. Gigakos kong mayo ni obre. Ay, kapas pa sa katuigan. Murag mag-uhay pala nga. Nakasaka na sad ko sa stage nga mitaod sa imong ribbon, Agapito. Gikan sa grade 1 ka pa. Hangtod na karon nga graduation na nimo sa grade 6. Ikaw ang valedictorian. Bigakos ko. Proud yung kay ko nimo, Agapito. Bisag napuno ka sa pagbulis mga tao, no? Nga, way batasan. O way respeto sa ilang isig katao tungod sa imong hitsura. Pero nibarog ka. Gipakita nimo sa mga tao nga dili babag ang hitsura kay utokan ka kay kanila. Malipa yun kay ko, apo. Para nimo ang tanan, Lala Dolor. Uy, nako radi ay. Aw,
Apil as Mama Carmela. Apil po si Aubrey. Oh, oy, unsa daw? Apil si Obre. Hala no. Nakagusto kang Obre Agapito. Siya nakagusto na ako, dili ako. Ha! Butangi ka, Dolor! Ah! May ambisyon ko sa kinabuhi. Dili ko gusto nga hangtod sa hangtod kung ingon ini. Oras na para mangita ko paagi nga mo asenso ko. Bisag na paangkan ko, naagyapoy lalaki nga madani sa akong kagwapa. Gamiton ko akong hitsura aron makabanak ko og dato. Nakapag-up na ko sa akong sinina. Kung kani adto wa madayon ang akong pagbiya nila ni Nanay Dolor og ni Agapito, karon madayon na gid ni. Mularga ko sa layo nga dapit. Bisag asa ko maabot. Basta kay inigpalik na ko dining dapita. Dato na ko. Dunya na ko. Sangpito na ko sa mga tao og Doña Carmela. Oh, ni uyog. Usa ni linog. Agapita! Agapita! Sus, sina na dinuro wag laing nalitong nga agapito lagi hapon. Magwas ko. Dili mo makababag sa akong pagbiya din eh. Linog ka lang. Si Carmela ko. Kusog ning linog ka na. Pero bahala na lang. Ay! Hala! Matagakan ko anang! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!